Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Kumusta si Danny, kuya? Ha? Unsay ing sulti? Okay ra ba siya? Ops. Tubago na ako tagsa-tagsa ang imong pangutana, ha? Una, kung kumusta na siya, dili siya okay. Kung unsay ang gisulti, matod niya nga milaya siya sa ila. What? O kung okay ra ba siya, well, she was not okay. Naghilak siya kaganina. So pa mahitabo ang among... Ang unsa, kuya Oliver? Unsay nahitabo? Nagkita ba mo? Din. Hain siya karon, ha? Hain si Danny. Yan akong gibiyaan sa hotel. Human sa nahitabo na mong duha. Unsa? Imo giunsa? Basta, mo na to. Shit. Pre! Kusog-kusog man ikag kumo, brad. James, gusto na, ha? Gusto na. Iko na si mo pagkatake na ko, ha? Kamay ko ko! Tingalig din niya ko makalikay! Puso ba? Payos lanon ka! Shit! Kinalta ka! Nga mo baos na ko kung may ko pag-usap! Ha? Shit! James! Sorry, Brad! Sorry! Wala ko tuyo, ah! Imo kong gipugos! Ano ba? Tumbahinon ka! Animal ka! Brad! Imong gisukmag ang akong anak! Salbahis ka! Salbahis ko? Oh, salbahis ko. Nga may depensa lang sa kong kagalingon. Salbahis ko! Kay may baos ko! Salbahis ko! Kay gisakitan lang yung pilanggang anak! Ako! Ang ako pagbatinan! Unsa naman lang way kwenta? Way bali nga magpabunog ko, di na si James? Dili ba mo baos ko? Kay magwag ko? Asa mo ginadapit ay lugar na akong kagalingon? Asa? Angay ni mong lugaran! Asa na? Asa? Where would that be? Cause it's definitely not here! Not in this house you called home! Oliver! Oliver, balik dire! Wapat na mahuman, young man! Balik dire! Damn it! Oh, James. James, anak. Yung gilabtan si Danny, Danny. Ha? Yung gilabtan si Danny. James, asa ka? Ito na ako si Danny. Nagkilala na ako ang akong suod na higala. Oh. Shit! Shit! Kasakit sa kong apapangig nga naigo sa kumo ni James. Kipaluapan pa ni dati. Pweh! Pero masakit ang gibati kong kayubuson. Shit! Shit! Magkalagot. Kahuot sa kong dugan. Kahuot sa kong dugan. Let's see. Ganun nga pa manggihapon maana ding ako heart. Naon sa mga ka-heart. Nasayod ka yun nga mas pinangga ni Daddy si James. Pero ganun mahiubos ka pa man. Ayaw nagkahiubos. Kay kung magpaubos pag yun ka, kamay na lang. Mahog na ka abot sa akong tiil. Ug matumban na tika. Isyawer ko na ni. Dili ko mahimong magpadaog sa kahiubos nga akong kipati. Dili. Mas may paghunaw-naw na ako na hitabo na mo ni Danny. Mas mayo pa. O, di ba?
Mas nindot nga siya nga kung naon. Makapawa pa sa stress. Damn it! I never knew I will enjoy it that much. Uban niya nga usak ka berhin. Naanad ko nga pulos na mga tangan ang ako ikauban sa kama. Oh my goodness. Lami masabday ang inosente panagsa. Oh, damn it, Oliver. Nakatuhog na sab ka. Taon-taon na akong nagsiging tupel. Pero mapagyapoy may abli. Umililiman lang sa putahan ng gate. Akong uspan. Basin pag may makadungog na. Ay, sir? Sir? May hapon te. Murag gula may tao diha, sir. Nakabantay ko ganina dihang nagapagawas ako sa basurahan ba? Abli man ang gayet mao nga nakalili ko. Pugos nilang gipasakay sa sakyanan si Ma'am Dani. Unsa? Mo na, sir. Giguyod siya sa duha ka lalaki. Unya ka nagadumili mas daydani. Mao ka to nga gitamparusin ni atong idarahan nga babay. Unsa? Naluoy man ganit ko, sir. Ako untang duulon. Pero nahadlok man ko si Roy. Kay may mga armas mga gitakin sa ilang kilid. Unsa? Ulahi yung kag abot, sir. Mga kuan tingali, mga 15 minutos pa ang nakalabay tingali sa ilang pagbiya. Mo ba? Sige. Salamat. Asa magkaladad si Daniela sa iyang ina. Oh God. Kung wala akong mag-inom, iliyon na may tamo kiling tanan. God, Dani. Asa to magkapangitaon? Asa man? Tawag ka lang sa pag-usap. Mamasin ko. Dili na makunta kayo number sa usaon. Oh God, Dani. Baby, I'm sorry. Walang untay daw tang kibuhat ang iyong ginaina ni mo. Walang unta. Tita, please. Please, puno nga na kinisakyanan. Pakanaugan ako, please. Mo pagkita mo abot, manaog na ka. Puyo diya, ha? Dili ko mauban ni mo, please. Ganahan ka mang muuban ako, Odeli. Huwag na kayo, choice. Muuban ka gyud nako. Asa man din ko ni mo, dada. Tita, layo na tagnaabtan. Unsa naman yung dapita? Sa baan ni Moy, gusto ko mo tagpilaw samtang nagbiyahe pata, pero saba kay ka. Paghilom ha, paghilom samtang bugnaw pag-slide kining akong o. Kaya basig mo sakaw niyang temperaturan eh. Init baya kaayos gawas, basig mo bukal ug apil ning dugo ko nimo. Hilom na lang yun, hilom. Tita Carmina, please. Hilom lagi! Pisti man di ka! Di ba ka magkasabot? Usa man di hilom sa inyo ha, magsaba-saba? Pugo man di ka pistiha ka? Sig hilak, sig pangutana. Ganina kasi balik-balik ka ng pangutana ni mo. Wa ka puli. Nga maura magyapon ni akong tubag. Sig balik, peste gyud! Saan? Unsa na ha? Ang pera ko hindi basta-basta na uubos. Pero ang pasensya ko ubos na! Mo paghilom, leche!
Tanaw. Perting katuga na hinuon ni babayhana. Wanay nun makamata nga mihunong nata. Uy. Uy. Mata na. Kanaog na diha kay niabot na ta. Uy, Daniela. Sagpaon ta man karon na makamata karong pinakalit. Tita, Guwapa? Ay, ni ana day. Abot na ta. Kanaog na diha kay ganina pa ko din nagsigig tuwad-tuwad diring nagpukaw nimo. Kita ng igot-igot nako. Mga hangul sab nako mga sakop ay nasigli-li. Saba mo diha oy. Murag mamug karon pa mo makakitag kigol. Tagoy sabi. O kana. Ana, usapa. Oh, mga uto-uto. Oh. Sige pa magkagtanaw nako. Ay sig tutok nako kay di ko ganahan. Maklaro nimo ang akong pores, akong skin. Kadaog na diha. unsa ning dapita? Imong bagong paraiso. Dili ba giinan ta namang kaana? Nga namang may daghang bantay din Ay nalagi sige pangutana. Kadaog na diha. Pulaan gani ko ron ay paguyod ta makas akong mga sakop ron. Saman? Manaog na ko. Oh, lagi. Dali raman day kang ikasulti. Sunod ako. Kinuo ko. Unsa makinig dapita ang gidadaan ni Tita Carmina nako. Kataas sa parila. Unya, may murag apartment o aambot ko noon sa kanang pikas nga building. Unsa man kahatay ning dapita. Nganong gidaman ko ni Tita Carmina din And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!